May kasote sa Imperial House. So no, wala ko nasabtan no, basag uban-uban ako picture. What's up mga itsuraan, mga choy og chay? Welcome back to my channel again. Hitsuraan ko sa making random videos today. And today guys, well guess what? 7 days to go before me maulit. Supposedly ang among contract is ma-end around October this year. So napaunta mi 10 months. But sad to say na wadyon mi nagsilbi ang mo ang visa nga gi-apply. Dili mi kabalik sa trabaho. Uli na lang mi. Kuyogi ko ninyo guys kay magbayad mi sa among internet kay magpaputol na mi. At the same time, today mo ato mi sa among company sa akong department sa akong partner sa Nissan. Last message, pasalamat sa company. Gi-chatan ko, gi-textan ko, gitawagan ko nga pagtuon lang mi karon. And then after is maglaag mi karon sa balay sa Emperor. Tara, bani ko ninyo guys. Enjoy. Paabot sa mga kadiyot kay asman nang intercept mo sa mga interrupts mo lang. Kira ko ang buhok ron guys. Ito naman yan, ito din sa kaisya. Uy guys, haldapin nyo to. Binilang talaga. Manamig bayad guys. Tago-tago pa sa tatay dito. Bullshit. Dugay kayo. Comic sabot kay Japanese. Ito sa may sa kaisya guys. Paabot namin guys. Naano namin sa company. Ano yung company guys. So, sulod mi dira ron tatawad. Sige tatabalik ka niya. Kay bawal ang kamera sa sulod. A few minutes later. Manami og aisas guys no, gitagaan mi og makaon sa among boss. So gihatod pud mi nami ka lab sa among department guys. Sa magkasulti nat. Wala na, finish na. Next stop guys. Apas mi sa among mga amigo. So tara. Paabot sa mi guys, ang hita mi landong kay paabot mi sa mga kurukungho. Hindi kayo dito sa mga uyab diri guys. So wala ko ka-testing ana. Wala ko ka-testing ana date guys no. Okay, kuha na sa akong vocabulary good sa una. So karon, niguli na ko. Testing ko na. Focus ra mo ko sa akong future dati good, pero since na-achieve na ako ang mga gusto, mag-date na ko. Karon ako mag-start og binugoy. Seryoso dai, seryoso nga yun. Kung na po mag-date, kamo ready ka mo. Nasulod mi sa Emperor's House ron. Paglinya mi dire guys kay stang nita eh. So maglinya sa may kadiyot guys kay medyo dagan kin tao naglinya. Makatuwat sa ta guys, mga 1 ta makasulod siguro guys no. Abot na jud ang mga buang guys no. Kugay kayo ganina pa mi panaabot na ami sa pinakaunang linya. First kay mi nga mataganon tag ticket niya ni hawa na lang mi balhin mi diri. Kung ka ba seryoso daw? Kadamay yung mga linya. Uy buang. Kadamay. Kamina sa ka ba? Unsa? Istorya da. Ka seryoso kay wala na butang to imong number dito. Unsa? Sa katong Furikumi. Chati sa sensei ina, sensei nagbayad ko sensei pero wala ko na butang ang number. Yan sa man na to. Okay na to, nabayran na. Chati gani sensei gani chati. Sige, chatan ako. Paabot mi guys nga matagaan mig ticket. Na mga tagog ticket ron. Part para sa ganyan ticket part. Sa condo na Audition? sa PBB. Kita Kita na tayo artista. Si Pumiya dito guys, nagpaabot guys. So
Steady Wala, stripot passport lang. wala. So guys, sugod nagpanghatag og bugas guys. So linya ni diri kadamay. Pag mo anhay mo diri sa Imperial's house guys, kailangan ninyo og passport or residence card kay para ma-input ninyo na may visit application mao ni siya. So fill upan ninyo. Kailangan ninyo fill upan ang visit application. So kailangan hiragana inyong pangalan. Edad. Kuya no 27 man akong gibutan sa akong edad. Pas mo na ako. Gwapo na ako. 27 na nundog ra magugugod. Ganito nga. Bagay ra po siya naong. Guys, 27 na siya guys. So, Kaistoryan. tama ra po. Tiguan Tama na. ra po sa naong. Tara. 28 ka. Say go, sumura na nagguang. Ugat na kay kagnaw. Uy, bastos. Na ako, gwapo kayo. Di ilhan nung 25 no, naa sa mga 30. 18 ka mga 18, 17. Kini noon, pila edad mo? 26. Sus, Ginoo So, murag. na ako sa mga Murag 19. 8 anyos ang height. Kabalo. Tarong mo ganyan liki. Suko. Pero linya sa kurate. Guys, linya na may sa kapa guys no kay 100% investment return ni siya. So, morning mo appeal na mi diri. So, bye-bye. After nila ma-check ang inyong kuan application kuan na may credential. So, tagaan mo ID number. Konnichiwa. Konnichiwa. So guys, pasulod na mi sa balay sa uncle ang uncle nito ano. Kasabot ka to Randy. Kayo kasabot ka to gingon niya. Saman. Wa kay uyab. So guys, na warning no kay si Tio na igidala. Idalag ulok. Nakasulod na mi guys. So way aberya no. Nana po screening dito. Dire ta mo pa-enroll. Good. Okay, gitsura niya dra. Ang kahay. 300 ra ka tawo na limit go dire guys. Kita tay kanya guys. Oh, lisod kayo. Lisod kay vlog. Stricto kay dire guys. So kailangan jud tag follow sa ilang protocol dire guys. Thank you, please. Luna man dayo tiguang. Tiguang pero gwapo gihapon. Siyempre, Yay. Samot nagbatiguang yan no. Kabata. ang utok. Mura matag ka na ni kanang trabaho kon bagol center. So guys, start na nga mo ang tour guys. Nami sa English guided kay di man mi kasabot og Chinese o Korea. So ari mi sa English kay kasabot man mi. So daghan kayong tao guys no. Oh, makita ninyo first na sila English tanan. So guys, No, magatod mig lubong ro no. behind me and keep to the left for your safety and for the security. Okay, now the first stop will be in front of the stone wall, okay? Can you see the mark on the stone? Yes, a circle with a cross. And on kuan di treasure. the other side, Aday gumbya. Asian treasure. Satsuma, which is Kagoshima Prefecture in Kyushu, southern part of Japan. Pag maanhay mo diri guys, dala dyan payong kay itam na madaan, itam sa samot. Mara pag nauli na kamer kay kadiri samot ka. So we have a government office building inside, on this ground. So there are Siguro ana nani ganan pa doon sa taas ba di wala. Mga ninja ra siguro makasulod na. Guys, po yan yung vlogger ta guys. Ay bantay wala mo view ani ako ang vlogger. Basta wala view, wag ko i-ads ani. your brief stop, but please do not okay, come up, please stop. Okay, because the car might be coming. Okay, when you have taken pictures, please follow me. So guys, makita ninyo ang saan guys no? Pindot kay siya kuha mo pictures dira. Karon di pag take og pictures hindi mukha ng payong mo. Standing in front of you, here, is a keep or watchtower called Fujimi Yagura. This building serves as the headquarters for the Imperial Household Agency, the government organization which serves their majesties, the emperor and empress, and other members of the imperial family. The tower, the lighting tower on your left-hand side. Okay, this tower is a lighting tower made to look like the needles of a young pine tree. It is called the Matsunoto, and it is 16 meters tall. When it is lighted, it looks like this. It is beautiful during the night time. Tiyo ba sa subungan diri barangayan ni? Iwas sa bungan we. Ayun ang timing yo kay baho na. Taininging. Update ta guys. Dita uy. Uy, ba't mo ako binibidyoan? Yung envelope mo diyan.
Yes, Pinoy good ka. Tayo may kasote sa Imperial House. So no, wala ko na sabtan no, basag uban-uban ako eh, picture. Paabot niyo ang humani diri kay malakaw mi guys. Kada tower. Loh, magic ini dayok, kinahan dayok. So, karon ba di asa ta? Padong? Ha? We're in Tokyo. Di, asa ta padong ba? Tokyo. Ha? Asa ta padong? We're going to Akihabara to spend our monies. Look, yo good. So guys, na kita karon sa Uy, Tokyo, Mindoro. So mao lang nino sa karon no kay unya mga taman mig Akihabara so lahi na po to nga vlog. mag window shopping na mi dito kay wala mi kwarta. Tara.